Nakadawat og hinabang gikan sa Davao City LGU ang mga musikero kinsa hugot usab nga naapektuhan karon sa pandemya sa COVID-19. Ani ang report. Nahunong ang panginabuhian sa mga musikero sukad na pailawom ang nasod sa community quarantine bunga sa COVID-19. Bisan og naghinay-hinay na og kaluag ang restrictions o gitugutan na nga mangabri ang mga bar. Apan tungod sa quarantine walay musuroy, busang ubang establisimento manirado. Tungod sa dakong kalisod nga nasinati sa mga musician, gihatagan silang ayuda sa lokal nga kagamhanan ni atong Sabado. Nagpapasalamat kami sa tulong ni Inday Sara at of course yung may-ari ng venue na si Mr. Mike Ayala. And ito po ay pangalawang beses na namin ginawa dito rin sa same venue. And maraming ngayong araw nito masaya ako kasi nakita ko na daghan kayong nalipay, no? Ikaduhang higayon na kini nga mihatag og ayuda ang Davao City LGU ngadto sa mga musikero. Dakong tabang kini ilabi na nga posibleng magdugay pa ang pait nga kahimtang. Sana ibang cities din sana, no? Like Cebu, Cagayan, Iloilo, anywhere in the Philippines na sana makikita naman ng ibang ng mga mayor din, local government na sana matulungan nila ang mga musikero. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.